Dili lang dapat na magpa-appreciate sa mga tao, kundi ang una nato nga ipa-appreciate sa atong mga binuhatan is ang Ginoo gyud mismo. Nganong naay mga tao ang wala nakalahutay sa ilahang pag-serve kang Lord. Kabalo ka ngano? It is because ang rason nganong nangalagad sila sa Ginoo, ang rason nganong nagpadayon sila sa pagpangalagad sa Ginoo is ang mga tao nga nakapalibot sa ilaha. Dili sila makapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo, dili sila makapadayon sa pagbuhat sa mga butang nga makapahimuot sa Ginoo kung dili sila ma-appreciate sa mga tao. Manang naay mga tao nga mo-stop sa pag-serve kang Lord sa panahon nga ang mga tao dili naganahan sa ilaha. Ang mga tao mo reject na sa ilaha. Basultihan ti kaigsuon karon. Kung gusto ka nga makalahutay ka sa imong pagpangalagad sa Ginoo, himo ang pundasyon, himo ang rason ang Ginoo sa imuhang pagpangalagad. Kay sultihan ti kaigsuon kana pag-appreciate sa mga tao sa imuha, musunod lang dayon na pag once ang Ginoo imong himuong rason nganong nagpadayon ka sa imong pagpangalagad. Kay pag moabot ang panahon nga bisag ang mga tao dili na maka-appreciate sa imuha, bisag ang mga tao mo sa likway na sa imuha tungod kay nagkinabuhi ka nga matarong, ay tiliigsoon nga dili na jud ka makahuna-huna nga muundang sa pagpangalagad. Kay in the first place sa sugod pa lang dili man sila ang imong rason nganong nag-serve ka kang Lord, kundi si Lord mismo ang rason nganong nag-serve ka sa iyaha. Ihalang ko to. God bless.